Hi guys! Welcome back to my vlog. Nada ni si Eva, nada ni si Langlang, napusada ni si Mario. So karon paingon mi dito sa sapa kay manguha mi sa pako. Manguha pud sad mi sa pinuon. Pero kinahanglan nga maka-make up ta. Sus, para guwapa. Ala, wala gid mo ayuhan na imong buhok. Punya anak ako pag suday kay. Una nag-ayo imong buhok. Imong buhok. Sige. Ayan pagreklamo ha, kay ako ning recipe karon. Ayaw paglakaw na ni Papa, dihara kay apilon kag kuan karon. Gusto maka kwarta, Mani kita suka. palisuka. Sige. That's Diha. Diha. Ayo ha. Kay para ato. Be ako na te. Ako be. Oh. Kamura ang mag-ingana ha, dili nako. Abay mo mo na. Sige, ikaw kan sa lips. Ikaw kan sa lips. Sige. Sige, sabay na ako. Sige, ba? Ay, silang lang ra. Sige. Dani siya lips. Ayo ha. Nay ha. Sapa, wala pa. Ayo ha. Ayaw, ako. Amerda! Ako. Amerda! Ay ikaw na papa. Sige. Ayo ha. Okay na. Hinataro nga pud lang kay kuan. Ayo ha. Kasuko. Ana. Sus, gino ko dalian. Tanawa. Sige, kay mag-ilis ako kay. Sige, ta ko ba te? Ay pagtak-umod na tingali gina karon tak-umod. Ay pagtak-umang baba para lipstickan na na. Ano? Ano bang ginagawa? Ay paglakaw lagi kay Dani na tayo. Uban man ta karon. Iya tas kuban kay balay. Ay pahinglo sa balay. Unsa mo hinglo din ng hinglo naman yung balay din eh. Di ka gid ka kwarta karon. Og di ka magkuan tagay sa nang kuan tanduay na na. Tagay ta. Ayuhan na imo iba. Ako'y Ginoo ko. Sige. Tanawa. Bukdok akong kuan oh, bisong. Bukdo ba yabi bukdo ba yabi song bukdo ba yan? Sige. Tanawa sang imo hadiah kung sakto na ba na. Ang imo iba. Mario. Ako. Ayun sa ganaan. Agay na gani. Di ko aga agi. Di mag-agi kay basa man ako lips. Sama. Ang bangag. Hinaunsa namin tiyan nato na ingon namin tiyan nato sa. Ayuhan ni dinhi sa likod. Umana. Nada ni si Mario. Hi Daindia. Nada ni si Eva. Nada ni si Langlang. Karon ang among vlog ay kurunto-kurunto, pabuang-buang, pagiring-giring. Manguha mi karon sa pinuon, manguha pud sad mi sa pakukong maapas pa sa oras. Among ubanon si Sherwin. Sakit ko tiyan iba. Yaon to na manok karon mao. Tana, ali na ay pagpasumaw-sumaw lagi. Gana ka man oh, gana ka man. Hawili na lang, hawili na lang. Sige, kada, sige. Kaya ka na sa sopa. So, sige. Agpas, sige. Ayaw mama. Hawili, ito duha lang. Ay ba? Sige, hawili na duha ka kamot. Sige. Kada, sige. Sige. Dala lang. Sige, dali. Dala. Iba. Di, pikas iba. Kada. Dali lagi. Ha? Nadi. Candidate number 2. Kauban na po nako si Iba og si Langlang. Hi guys, amo diha. Hi guys. Hello. Karon adto mi sa sapa kay mag kuha mi sa pako. Ganahan mo pako? Ha? Piton man ka. Wa ka kakaog pako? Piton makatungkuan karon. Pinuon og pako. Nya kaniyang among gisuot mao nang gihatag ni
mami sa ukay-ukayan. So amo nang nasuot karon kay among vlog karon pabuang-buang style na pod. To ara ang buang, kani ang buang-buang, kani ang pinaka buang. Unsa? Pero na ipat to na matay. Unsa gingon di? Ay, karon na ipat to na matay. Lang pagdali lang sus Ginoo ko kanis lang Ginoo ko. Malnuris ni siya. Agpas. Kinang lang na dili magpa kuan-kuan. Wakisaan sa nina kay naay morsikos. Era ba kaya ya ka. Ikaw dito nga lang kay ikaw. Para maaga ka na maaga ka. Oh, aga ka karamo kay ikaw mo langayan. Langay ka biyaan biya ka. Sige. Di lagi pa sa gali ka. Ali, sige, hawi na na ba? Hawi. Okay. Kasulod ako tin. Ha? Kasulod ako. Sulod sa. Naanaw. Guys, di ana mi diri sa area. Manguha mi karon og pako. Agpas mo. Huy. Ali kay pinuon din ni mga ta. Agpas. Ha? Pasabi ala. Dalawa guys oh. Wa na nangihi oh. Naay pinuon manguha sa misa pinuon. Kinsay nakarelate sa pinuon hala to pa dito oh. Ala hilog ni aba. Nahilaw man ni uban te. Ha? Hilaw? Hilaw pa man na siguro iba? Nalang ho? Dara. Mao ni siya ang pinuon. Kinsay nakakauna ani. Oh. Dara sa pikas lang. Ay iba. Dini oh. Diha. Taawa. Snack sa misa pinuon ha. Ukabi. Di. Hinog? Hinog? Ala hinog siya. Basta ina na ako. Tanawa. Lah hinog. Hinog yapon. Tada to sa kwanta, tambay ta dito. Wa man tadapit magkaon. Uy, tubig da. Hawa sa pao. Ha? Nami nakuha nga pinuon amo ning kaunon kay hinog man siya. Ug kinsay nakakaon na dani? Oh. Diara. Lami man di ba? Tamis? Tamis niya kahibi ang naong. Pag duag dinuog lang kay nakabidyo ba ni. Di ba first time mas basta bago pa. Ha? Aslom. Ha? Maslum mo ha? Sabi sa aslom. Sa primero kay Diara, oh. aslom pag Muna siya ang pinuon. Sa inyo, unsay tawag gani? pinon sa food. Mga umta. Ha? Aslom siya nga tamis. Ambot kung unsay kuan dani, unsay kanang vitamins nga naa dani. Ako tag kuan da hinog no. Hinog nga. Yan ba? Puro hinog na nga kuan da. Kani isa akong tilawan. Mga unta. Tingog po diya lang. Tingog iba? Kauntaan ni guys. Snack. Oo. Pagkamanda ni karon manguha mi sa pako. Asom siya. Aslom nga tamis. Unsay giingon dito? Kami ng patlod. Ha? Nga unta. Mi kayo. Ang anak ni Jojo nakagets na pero katong kuan tong tiblangon asa kagets. Punta siya. Ay, kano tong patlod ay? Nablaki hindi mi. Kuan mi karon. Dala oh.
Ako ya hamba ako. Hoy, agpas da lang. Ikaw ra jud kanunay agkabilin ba? Hala. Wala may pako, guys. Nasa ni sila ka na tiyo, kapag na yate. Asa? Alhamdulillah. Biskot. Diara, guys. Kita na ko lang. Diara. Sige na. Kailangan gid kay ukayon. Oh. Ang dili nga area wala kaayo pako. So adto mi dito sa ibabaw, lahos mi dito kay basin to ay daghan dito. Murag naunhan na mi diri. Kay dato mga niagi daghan man kay pako diri. Karon kay wala man. Dato ta agi oh. La. Kaw. Laom na diya Dili lawom. Tuo makaglawom. Ngano man dig hulog tag bangag karon. Di ba ko makatapainom ti? Dito kay tad, dito tag agi. Ano bangag? Ay ko Tabi apo, tanabi dia iba. Sabiab. Ha? Pwede mo kumabot lawom. Dalan maguni adani da. Tabi apo. Di pa na lang. Asag na ya. Kakaan ba? Sige na, ari na. Dani, dalan ho. Mau di dalan. Sige, agpas mo. Uy, oh. Uy, agpas mo. Kinay nagdagan-dagan. Wala kaayo pa ko. Mura na diri pakwanda. Oh. Pagdagan. Agay! Wala dah. Kuan lagi kayo. Ani kini baka oh. Busmugo na yung tagbaka dani na. Di ra igo. Dali mo diha. Walay pako. Wrong timing man ta karon nga nagkuha sa pako eh. Wala diha. Dani ta sugok ta dani oh. Pagdali sadlang. Ikaw mo hinungdan dani lang ba? Kabulalyaso mga. Ay! Ang sabi to. Sabi to. Ikaw na. Ikaw na. Sige. Nakita na akong ikog lagi. Sige na, lagi gani da. Ikog to lagi atay ka ikog to. Wala na to, naglakaw na to. Kay saba man ta. Gina. Kau una. Oh, sige. Ha? Ikaw sunod. Nagi-atay na. Ay, pag tuman diha kay ula. Ikaw midugayan kayo. Sige. Sa ikog lang. Ikaw may nakaingon na nilang ba? Wala nun tay. Kuha. Ay, di raw. Na? Nakakuha man ko to. Sigaw, pa sana imong mata diya lang. Sus. Ikaw may nakaingon ba? Nasuwi man yung atong papangwagpak ko. Wala naman diya. Mag naayag panglupad. Naa? Di pang tigwayan sa baka. Nangabalik-balik ang mga pako. Na. Di na patsyada tanahon. Katong ni agi kay daghan kog kuha diri. Pero karon di ahak ko man diha. Alang-alang man. Hoy pagdali mo kinay murag na tambubuan lupad-lupad. Kilaw. Wala ka kilaw kuno ang hagnaya iba. Dili ba sa kilaw, dili sa kilaw? Asa man ang hagnaya imong gikuha? Kadto pula ba? Di man nagkakuan. Kinahanglan gina siya gataan. Lutuon. Di na siya pwede kilawon. Di na pareha sa kuan nga na ang pako nga pwede ra. Lapuhan. Pero kanang hagnaya kinahanglan gina siya nalutuon. Unsa? Lang kayo kanang kuan ba? Naimpas sa ni Mario ba? So, Nakaluplap pagid. ha? Nakaluplap. Walay kuan guys. Pako. Walay pako. Gamay ra among pako nakuha. Wrong timing among panguha sa pako. Imbes nga magbukbang dahil unta. Di na lang.
Rong timing among papanguha sa pakukay maura ni. Ay mo ha. Gamay lang kayo. Di. Ay sus, Ginoo ko. Tama naman sa tilaok. So karon paingon namin mag uli. Kay wa man gyapon. Nya ang among mga sanina. Ay mo nang say mo ha. Hugaw na. De. Naugaw kay imo lang. Wala ako gambin. Ha? Ako gambin. Ang ako. Dagan kayo ko Ala, impasita na ni Mario. Layati, hugaw kayong likod oh. Na, impas si Mario. Oh. Tot. Ah, putot-putot na mo, de. Diyan na may sapayag. Giyaha kaning pagkalakawa karon. Wrong timing man. Og sa dihang napalpak ang among pagpanguhag pako kay wala may pako. Gamay ra kayo to atong kuha. Nya di ami karon diri sa ilahan ni Lilin. Na amay nagsuroy sa isda nga pirit, nagpalit mi sa isda. Nya kay na may bahaw ni Lilin. Amo ning tabangan karon ni Langlang, ni Doydoy og ni Bintoy og ni kuan iba. So diri mi magkaon karon. Nya wala may internet dito sa bukid. Diretso dahil mi diri sa ubos. Sige na. Ang baso. Halagi atod nga nung naaman na ang baso. Nag-brown out dito sa bukid. Ya pag abot na ko diri sa kuan, ubos ay pa dahil nag-edit sa video. Panyud to ta guys. Nya ang atong sudan di ingon ang nagtinda nga labas kuno pero dubok na, dubok na. Agkailan mang isda nga labas kay dili man agka damage ang kuan. Len, Labas pa nang ginamas. alin na? Alin na? Nangaon na sila guys, unya. Kami kay wa pa man may nagkaon dito sa bukid. Kay kaganiha pag humagkuha sa pako, nakakatulog. Di ka po itong maayda. Kundat man gud mig maayo sa sapa mao nang mga unta. Nakatulog dito ko na. Ha? Nakatulog dito ko. Kita gari tanan. Man may nakatulog na sila may payag nagpuyo eh. Dana doy, lingkod na doy. Kaon na ta. Ang magpre si Doydoy. Di ko kablog ampo man. Nasi iba si kabo ka. Lingkod na dana. O yana ba? Yana. Sige, ang magpre si Doydoy. Lingkod na iba. Manguros ta kay. Amin. Muna. Mario. Ha? Marag Mario. Lingkod na lagi di. Amin naman. Kaon na ta kayo muna. Si lingkod na Doy. Nang. Ano si Entra? Lang. Account ka dili. Amin naman dayon. Oh. Gani. Nami so. Mas lami gini oh. Maniud to ta guys, tanan. Unya naay ginamos ni Lilin ho, nangayo ko sa ginamos ni Lilin. Ano mo? Sat ang bahaw. Sat gining bahaw karon. Mama man ba? Dili siya kay. Iya to kami tong tulog tinan nakatulog di ako. Apa man ko? Pagtawag ko siya, tapos ate na nagpabangbuang na lang sa loob. Kagop tanan oy. Si Remin po tapos sa gawas. Nga unta guys. Ay na. Hindi na ko. Ang kapira iya. Ano kayo manami ampo. Bajidi. Manami ampo. Pinakot pero ko imong palit pud duga. Yan mo sa paglit. Nag-layout ka dito day. Lingkod na iba kay ay lang kay di ka. Nagkuha ko nag Tulo na luwa ka payag, tulo na. tulo. Tung duha isang tulo na to kaya. Duha na duha. Ang isa pa. Ay sa tagatte. Taas mo ito kayo. Kumana mo iporto ito ko ba. Brian dito. Sa mo timbang mo ha. Pande-pande sa Oras pa ito sa konti, birthday te. Ha? Ano to, sa birthday? Aso sa? Ito mo? Si Jika. Asa to si alas 4. Alam saan niya, tayo diri? Abot lang kan ang bata dito. Hindi ka magniwang lang. Maon sa... Kami lang. Alas 3 ng kapin, alas 4. Ha? Alas sa kapin na. Naman ang hapon na kaya di mo makita lang. Bag ka bintoy?
Uban ka day. Dalo na siya. Pila dati, bali 100 ite? Bali 100? Bali na, no, bali. Bali 100 ka, dubok mo na eh. Bali 100 dah. Lahi sa dak mayun ta nga. Ano ba labas man ah? Mayun sa nga. Oh, labas Basta ba? sa dili ang palit. Dili ay, ingon man ko ito nga. Na, kani, sa bawon. Nag-anak di ako, ingon di siya, gaya na pa magbuntag. O, naka-anak na siya. Sa labas magluto sila labas ka mahalin. Ano muna na isa? Pare sa mo ha. Prito ang dapat, prito ang pagkalintaging baba. Ito pala man ang liling ngayon, makukik di. Ang bit mo. Correct. Ano ba gitsak? Asa na ba? Kinilaw to ko sa akin, baka kayo. Baka ko yan ay Lagay sa saging. Ha? Lagay sa saging. Saan kayo saging? Kita balik ka. Kaya ba ko siya po? Nutek? Puwas na siya? Baka. Lagay ko saging. Tara. Napuwas na yung utik na? Sa ade nga dito may maniudto. Yan nagditsuha pero may kagipakapoy kami na. lang yun, kaon dahil sila liluang kanon to kay dito ta pag ito, na pa kinilaw na palalak sa kok. Nga. Wala mga klaro, dahil sa lakot pa Nakagagdahan naman tayo niya. Huwag magkutay kurente ito sa bukid. So karon guys, humanamig kaon, alas 2 na kapin. So karon Alas 12 kaping, alas 12 pa gani. manghugas sa pamiog plato. Alas 12 pa. Tanawa. Sila pustahan di. Oh, Ano sa bandaya? Ha? abot alas 4 mamilikin ka pa. Ha? Ako mamilikin ka pa. Gi-invite ka? Ikaw bilhin alas 4 ta kadto. Ngunya. Ano sa ang plano? Wala pa man nag-chat. Nya saan na ah? Saan na? Katulog sila wala. Ha? Katulog sila wala. Wala siguro katultol. Na magpuyo eh. Magulat wata sa kuan chat ni madam. Ha? Na dani sa kadang ay iba kay ay lang kay edit sa ko dani ha. Sige. Thank you, Lord.